Ako si Monching Austero. Kini ang Sugbo News Update Live. Sugbohol Sisterhood Agreement gipirmahan ni Cebu Governor Pamela Pambari IV o Bohol Governor Enrico Aris Aumentado alang sa mas malambuon nga Central Visayas. Si Sab Bintazal adunay report. Sa New Bohol Provincial Capital sa Tagbilaran City, pormal nga gipirmahan sa mga opisyales sa probinsya sa Sugbo ug Bohol ang Sugbohol Sisterhood Agreement. Sila si Governor Pamela Pambari IV ug Bohol Governor Enrico Aris Aumentado mipasalig sa masligon nga pagtinabangay sa natad sa turismo, patigayon, pamuhunan, infrastruktura ug uban pang mga prioridad nga makabenepisyo ang duha ka probinsya. Ang Sugbohol Sisterhood Agreement gisaksihan sa mga sakop sa sangguniang panlalawigan sa Sugbo ug Bohol nga gipanguluhan ni Cebu Vice Governor Glenn Soco ug Bohol Vice Governor Nick Besas. Saksi usab sila si Cebu Provincial Administrator Attorney Ace Durano ug Bohol Provincial Administrator Asteria Caberte. Uban si Bohol 2nd District Congresswoman Vanvan Aumentado. Ang Sugbohol Sisterhood Agreement dako kaayo og ikatabang sa hiniusa nga kalambuan sa Central Visayas. Salamat sa Bintazal sa report. At ang dugang pang mga balita dinhi sa Sugbo News Update Live.